Ano ba? Hilak ka ka. Ayan. Hi guys, majong buntag ninyong tanan. Ako na po ni si Jinbers. Kamusta namong tanan guys? Manginaot ko nga na mo sa majong panglawas. Diyan, magyamping mo sa kanunay. O, asa man mo karon Diyan karon guys. Nakakilay sa kanapang lipstick ko kay buhat tumikuan, merkado. Karong adlaw guys, ang panghimugso. Sige yan. Birthday ni Gian karong adlaw. Anja guys. Mugrit po ko happy birthday ni Ate Pilisa Tagahap. Hi te, happy birthday te. Manginaot ko nga nakasama yung panglawas dyan magamping sa kanunay. Happy birthday to you. Enjoy sa imong birthday. Pangisi magkang Hi, happy birthday ni Ate Pilisa Tagahap. Ug sa akong the only son, Gian Bikbik. Happy birthday dong. Way handa. Di mas importante ng handa. Ang importante na sa maadjong panglawas sa kanunay. Way sakit-sakit. Hey guys, na miss kwan guys nung managkat sa midari. Sa amin mamalit itong gisugo ni mama. Di na mga pansito yun. Managkat sa tapasalamat tas Ginoo. Na tagaan patagdaghang kinabuhi. Daghan taas nga kinabuhi. Salamat po. Ug maadjong panglawas sa kanunay. Pasalamat sa Ginoo nga. Ningabot na sige ng 16 anyos, parang kailan lang. Hindi na nato may bawang panahon ba na tay anak na ulit taon na. Thank you. Kalimut. Salamat sa Ginoo. Adlaw-adlaw grasya nga dawat sa pagbantay ka nato, paghatag og hangin sa adlaw-adlaw para maginawa. Hi guys, naman namin kuhan guys, panagkot. Ha? Ay, naligo na kasingat. Mo kitang katakan basta nako sa gawas, mainit kayo. Grabing ka. Init. Grabing inita ka ayos kuhan. Panahon, naman na dyan ni kuhan guys, panagkot. Dagan kadong salamat sa laing katuigan na po nga gihatag ni Gian nga karon 16 anyos na siya. Tay laing pasalamat sa Ginoo guys sa katang kinabuhi matagadlaw. Malagoy handa basta baskeg. Balagoy handa basta handa pirmi. Balagoy handa guys basta handa pirmi sa way handa. Diyan karon mamalit nami guys sa among Tojo Daris Merkado. So, Bago na daw. Bagong daan. Beta bago ni daw. Ada. Jadi kau na ano? Salam din sa. Ano sa puso biyo? palit kag puso. Kita ba inani yun lang biyo. Lapit ka na ni ba? Di man ta ka mao maglalag puso. Suwatan na lang nato buwan na birthday Gian. Uli nami guys. Grabe ka ang panahon naka siga ang init sa adlaw. Ambulansya pagbahan ka. Wapay sad kay way ngaw-ngaw. Nado na matatang na atang mga na-experience ba? Pero tuyaw ko. At least ato nang nalampasan. Oh, di ba nakayanan na nato mga pangitabo sa ato ang kuhan kinabuhi. Talaga laban lang. Laban lamang gyapon ka sa ang kinabuhi. Bisag nato ato ang mga natuhan. Pinangga magyapon tas Ginoo kay wa magyapon ta pasad di. Oh, di ba dagan kadyo mga tawo ning tabang nato wa ta pasagdis mga tawo nga nagmahal nato. Ang tanan guys, bisig mo na ako makalimtan. Nakatatak na mo sa kasing-kasing. Antod sa antod.
basta may kang tao, makita niya nagpakit ni Lord na may tao kung nakuha niyo. Nagajid mi spy guys, nakauli nagajid mi. Grabing kainit jud. Ang panahon karon lahi ra jud sa una. Mura niya mong lutuon guys, pansit. Nung may bisita guys, si Mio. Mio. Magluto na ta, tangtangan sa ninang sa amin kita good. Saba man, sagdi lang magsaba, limot man kayo. Sige lang man ang saba. Morong adlaw nga nanganak kong giyan. Nga pirti sa kita pero inagawa sa bata pirting lipadya nang kay makita nakasduwa. Morong adlaw guys, Mayo 11. Pero nagsugod ko ba sa pizza Jis. Alas 7 sa gabi nagsugod na ko bati. Ninggawas pagka alas 7 sa buntag sa Mayo 11. Asa ro ko mga sarang-sarang? Paspasan alas 11 na ra ba? Kugas na na. May luto ko sinyo din. Managaw man si. Di na kinahanglan magandahan daw karong panahon na kay practical na sa isa pa. Lisod ka adyo panahon. Diyan lang ng bunga-bunga po ng nanay trabaho sa giyan. Kay karon di man nato kaya ang pabungga o mantay. Surti na gani kaso ng mga bata nga mag-birthday karon nga nay cake, nay litson manok, nay. Sa una Pansit. tayo manok rasa. Sa una kami, dakpan din kaming tatay piso. Mo'y padugoon, mo ra pa pansitan. Ikaw, tinuod na. Naga makarelita na kaya daghan naka yung mga batang kuan. Batang mga 80s. Mabisan kay mga ginikanan na to, wala man na yung susupik sa una nila. Bago naman inauso ning kikik, sa una ka mga gaji kikik. Swerte na mga bata pa mag-birthday nga Nike. Dito, practical na rin guys. Kinahanglan na makatigom na kay. Sige yan, pa-college na. Daga na yato bangunan. Muna kinahanglan na kasi makatigom guys para sa pag-eskwela ni Gian sa Ijahan Kuan College. Agama ang pansit guys, kuan na kanto no kana na bihuni. Ningan man siya nga kana kuno bami nga pansit. Gamanok ra yan mo ang kuan isagon. Agamo jung goals karon guys nga makatigom para sa pag-eskwela ni Gian o kuan college. Hindi mo kang manok ni humok na baka. Ay sus, dalira na, inig saw-saw na to, humok na na. Sa ning hugasan. Diyan guys, magkuha na ta, mag-isa na ta dani nga kuan lamas. Mag-isa na ta lamas. Pagdato na kaha ang gigamit para nagmagupay siya, di siya mag-usik-usik. Ika itong naigamay na kaha, mag-awas-awas ba? Ay, birthday. Ang damagod ka, mga pag-apit ka pa sa gilid. Hindi tayo, lamay ang kanang luto eh. Kamok ba? Dahil naman ko. Mag-isa na natin batang kuhan guys, manok. Naman gadyo kayo igisa din yung isa katawron. Musta ba, ilok. Awan niya. Hala, ako may magluto, Bi. Ako naman. Ang galig na po siya. Ako raw ito. Murag manguya ba? Mananam na manguya. Magkakabat. Ay. I'm falling in love with you. Falling in love with you. Ingalay ka na uyab na. Ngayon mo kong giilan. Gitik-smith mo rin mo. Ay, sabi ko, bulgar ka masyado. Mawala, what ka? Hindi ka biday-biday ka. Hindi nga ka gawin falling in love with you. Ano, mag-awan ng kanding, mudo ng kanding, hindi ba magkana ng kanding, oh? Tumutin na. Kamot na. Painit sa panahon. Oh, inita, eh. Tuyo. Tuyo. Hala! Bilat. Bilat sa isang lubo. Sayang lang. Ikaw, magod sa imo good gag. Ibid-ibid. O ano, madjabo na ng mga tuyo. Dugasan kami pansit daning sa kaldero mo na ni madjabo. Ano yun? Formado mo lagi. 501 mo lagi, sword. 501.
Ang nam. Pagbuto. Ang wadi abi. Ni paningat nagasisigig. Maag. May bangag. Pagbutin. Hey guys, masuk ko to dito guys. Grabe, dari nga mo ang lugar, grabe nga limuta kadyo. Pasensya na mo nga na nagbugunod kay aga mo ang kuan silimpan. Nana guys, ang manok na loto nato nang ilunod ata ng kuan. Karot. Kana nang ilunod guys. Wala miya daghang gulay mo na gusto ni Gian daghang gulay. At sa ning paluto-luto ning gulay, sa natibot ang kuan pansit. Ang nagluto-luto na. Tsa, may kilay 2023 ah. Makakulata lagi ko karon. Na lagi mag-celebrate sa birthday ni Gian karon nga. Ika. Bunog. Oh grabe po bunugon po di ay. Makakulata lagi ko karon adlaw. Ano din ang pansit di ay? Dapat mga ganyang galawan, alam mo na yan. Aray ko. Hindi ko ba ang pansit? Muna nita na ako sa pagpansit. Hindi mo napit-apit guys pa mo. Ano mo, ina mo, limot silimot ba para magawa mo yung tita ko. Hindi sa kung sisigwa. Half moon pa ko na suot. Half moon pa ko na suot. Tinang naman kay full moon. Ikaw kay half moon. Di ka wala. Pero ang naong full moon. Umuhay sa ganda. O diha. Ay, ato sa tamang babang pa. Pinan lang mo tinabangay para lamig. Pinana para may na nagluto. O diha, di ni makadima. Di ni makadima. Uning nga ang luto kay sa mukan kawat ng tuyo kanina. Nagsabo. Ano naman yan muna po na ron. Kani, muna po ni Majabo. Uy, naku. Wow. Ito na ning ilunod ning pan guys. Kaya nakaroon din magtulog. Di dyan ni makadima o nang niluto ron. Yun nakakadya sa sabok. Nalunod na natin katong pan guys. Dito. Nana guys, ito na ning ilunod na itong pan guys kanito. Ay, malimutan lang sa ulit. So guys, sa akong tigluto yun, o pamakaluto. Wapa unta, alangan na magluto. Pag-check ko, 5-1 ka po. Shirt, 5-1. Una, 5-2. Sabi, mingawon sa tabi. Panahon din na. Nawala na tabi. Kasi di ka pa doon, mabuwang ka. Kasi ka doon. Ay, ito ba? Sige na tayo mawala, nabuang ko. Kasi di ka pa doon. Nalagi ko rin mabunawan. Magalit ka na yung mga asawa na pag-uligo mo, kinito? Di gani ka mahawa dyan isang likod ron. Mabunawan di ka na, daring buwa ka buhok nga ang gawiran. Ang dami? Kaya ka. Aray ko. Normal ka. Kaya na ilunod ni Juan guys, si Polio. Be, ano ba? Be. Uy. Kadyo ko papunta pa. Kaya init pa kadyo panahon. May naikan di ka nahuron. Oh, pansit. Meron guys, agad ang simple nga pansit guys. Simple ra pero lamig. Sino gustong ganahan ng gulay? Malagin sa ka, kurdoy basta kinay pansit. Awa guys, akong videohan nagukay dyan. Awa. Oh. Kimso kay guys ha. Oh. Whoop. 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 Makulatahan. Pagkantuana. Oh. Tawag simod oh. Be, makita bag simod? Asa simod be? Kasi di ka nag-video. Ano nga ka, ramang nawin mo ang videohan. Nabuang siguro ka. So. Ay pala be, kasi may mo ng lugaw. Luto na guys, agad ang pansit guys. Di taon na. Bulog na siya. May ngawon dud ka be ug na ko kay wala na magsiginanin ni wa.
Regarding mo. Sikang kasabukan. Nagligo-ligo na magsisingat sa ka. Bangisnis. At cake ni Gian guys na ibuwak pero nihingan tong kuan. Okay na daw kay unisex naman ko. Ay, katura man nung tanga mo ang paliton katong naay kuan. Lapad ba? Di mo to diyang giingon dya kay. Sayang man po kay 30 pesos raman po ligas ba? Kay kuan man 319 siya na promo man sila 360 na laman para sa presyo. Mo niya mo ang kuan guys. Amo ang salusuluhan karon. Litson nga manok o kananay pansit. Yung tulo. Morning guys, painangod guys, isang birthday karon nga 16 anyos na. Bahalag di bongga nga handa basta ang importante na sa mahadjong panglawas sigiyan. Jagaydan siya sa Ginoo sa ijang pagpaningkamot sa ijang pag-eskwela kay arong kamit ni jagijahang mga pangandoy sa kinabuhi. Naandam na namo guys, amo na lamang giwat sigihan nga moabot karong maniud to mi. Jamo niya mo ang pagsalusaluhan karon guys. Anja guys, isa ra gajay magyanjo ni Gian sa ijang karong birthday, agi jajang gihanjo nga makaadto siya kananay si Mala. Mora na ijang gihanjo guys nga makaadto siya kananay si Mala kay pasalamat daw siya sa Ginoo nga. Pasalamat daw sa ni Mama Mary nga nakalingkawaskos kananay ang operasyon mao jud nay ijang gusto nga atuon sa kuan guys kananay Dorin sa si Mala mo na ijang gusto nga may tabo guys sa kanang ijang birthday nga mga to siya si Mala anja ma-blow out ni Jagi jahang pinaka best friend nga igagaw tulo na sila kabuok ay daan naman na siya niingon nga balag wa kuno si Jay handa basta kay makaadto kuno si Jay kanang si Mala makapanagkot si Jay daan na siya niingon katong na hospital ko nga matudyo kuno si Jay ni Mama Mary. Pasalamat siya nga itagaan pa kong chance nga makalingkawas sa kananay ahang kuan guys. Operasyon. Ano ba? Hilak ka ka. Yan. Pasensya na dyan mo guys kay Hilakon ko. nakahilak dyan ko magnahon na giyan ba nga. Sa isang pangidaron nga na nga. Grabe na kaadyo siya mag una-una. Tamat kaadyo ko Ginoo nga itagaan kong anak nga. Grabe dyan ijang paghigog manahon niya. Simple ramaning ijahang nanda karon. Nakagyapon ng pasalamat sa Ginoo guys na may pagsawahan. Kita ko nakazo ng grasya sa Ginoo. Bisan pa magway bungga nga handa nga mo ang gibuhat kay bao ko nga ma-appreciate ni Nigian nga mo ang gibuhat karon. Ijaraga yung gusto matura siya kuan guys kanang si Mala nga makapasalamat daw siya sa Ginoo ni Mama Mary nga nitagaan pa kuno kog second chance nga makalingkawaskos katong ang operasyon kay katong time grabe gid ni jang guwa nga ningan jojo kuno siya ni Mama Mary nga tagaan pa ko second chance nga mabuhi mo na guys karon ni jang birthday nakahila ko kay Mora dyan ijang ways nga makaadto siya si Mala nga pasalamat siya nga gibuhi pakuno ko mao na ijang gihanjo na hugay bahalag wa kuno siya handa basta makaadto kuno siya Mama Mary pasalamat kuno siya Mama Mary nga gibuhi ako ron mo nang makahilak dyan ko magnahon na guys nga wa siya laing gipangadyo bahalag wa kuno siya kanang regalo basta importante makaadto kuno siya sa si Mala nga si jarang isa siya nabugays nga laki-laki ko emotional ko gamay kay ingani magdajog ko nakuan ko ba wa ko kasabot sa gibati nga agyanjo ni Gian sa ijang birthday simple ra kaadyo ang muadto ni Mama Mary okay. Ako di pa mo ko pwede mo adto kay bawal pa mo kuno ko mo biyahe kananay ladyo-ladyo. Manang okay ra ni Jay guys nga bisag si jarang isa mga adto. Kay gusto jud ni Jay nga makaadto si Jay bahala kuno si jarang isa. Anas gian guys na uli na. Hey guys. Happy. Oh, bebe, wait. Salamat. Guys, nagdali ko na si Jay kay mobalik pa dajon kay naay May wish buhaton. lagi, be. Blow the candle na.
Blow the candle. Kana, di ka na, gigutom na ko. Happy birthday. Happy. Ating tabi. Mga una guys, mga una. Si Uy Manok. Mahanta guys. Maniod ko tagay. This is size na pagi. Utaw na ka! Pero na happy birthday. Ang gawin ito sa kundunggan. Salan. Maniuto na ta guys, itilis yung kaon kay mabalik dason kay na ako na daghang buwat. Ang gusto mo. Wala kay happy birthday. Pero sa una kay kung tuwa si Jen pagkanta ng happy birthday, karon kay masuk ko nagkanta ng happy birthday, nabuhay na. Kita. Gawin po ka. Mga na ba ito ka sa Ano una? daw nga? Manila pa ta. Manginom og soft drinks ka narang na okasyon, parehas karon. Pabala kay. Inom. Pabala kay sa. Siyempre. At sugar, tapos kaya doon yung sugar. Ako minom madugog ka ng Ang cook ni Ito daday. Ha? Ang soft drinks, sa tanan. pareho. Kanang soft Wait, drinks. mukuk pareha yun na. May pili. Manang makainom og soft drinks, kasara sa katuig. Parang panidjong lawas. Grabe makagiba ni sa atirang kidney o sa atirang blood sugar ni soft drinks. Mga po na ako nabakbakan ay. Palabi. Mahon mo baton. Ang project ko sa TV lagi. Kami ko. Kaon gira ko gamay. Hindi na punapon. Balik na Gira ko ni doon. pa. Masin din na ako buhatan nito. Magkiwas na ako dito. Wala nila akong magbuhat. Wala nila magbuhat sa gabi eh. Dini nagbuntag hatan. Oras. Ano. Uy, kay chocolate man. Di ay. Di ba mukha na pa rin. Amo ka din. Muka mangipalit pero makakain ka. Kung makamukang chocolate. Hindi ganin kay nanay cake. Sa una kami gagmay pa may mag-birthday. Wajit katilag cake. Ewan, manok. Ang liwae ko na ko diya dito. Yo. Hala, wa man ko niyo tagay mong nino. At dito yung ninungan sa pansit o. Okay. Manamig kaon guys. Ganali-dali. Sige yan kay nasa buhaton nga project. Busy Ano na na nga lang din po, siya sa pag-eskwela. Yung hindi siya basta-basta makita ang aming vlog. Kami na pirmi. Salamat sa grasya karong adlaw. Nakaraos na po sa pang 16 katuig ni Gian. Wa man siya na. Salamat sa Ginoo nga. Abot mo sa Gian og 16 anyos. Pahayo dagway ni Jesus buhi pa to eh. Hindi pa dyan ka. Tapos pa pagbuhay pa. Yeah, Iwag thank- doon ni Gagnaw. Guys, sama na may paniod to. Dagan kadong salamat sa permanent yung pagtanaw. Bye-bye Bye-bye guys. guys. Susunod na po naman vlog. Bye-bye. Kailangan ko na pala sunod vlog. Bye-bye. Salamat sa permanent pagtanaw. God bless ninyong tanan.